Ada di plastik iso mo gini. Para pa. Anak kumot. Na, gi kumot-kumot. Pantay. Wala ka ikit. Ay, ikit. Jimmy lang usa ka trasem. Nagbalay-balay. Oh, sama ni basan. Mo mong gikuan mi. Di kumot-kumot ko na, be kumot-kumot. Sa dakong kamot. Ang dughan ko. Kuha to. Gamatay. Kuha ta ka plastik. Pagda. Nagbiting na sa may pagka. Na di ko kamao. Ano sa taong ko? Yun mo, di ka mao. Eh, kasi man ipakyaw. Ay, kulit. Oh, Nga, ikaw tigsud. Sud lang ko dirikot. Lamo tugtuan pa ko. ay. Uy, ani mo. Na, guwata mo gi ko na. Expert kay ko no. Na, ana raman na god. Ako nagtuon sa inyo ano. Ayaw ko Nagtuon tamo no. Una-una siya kay. Basta tuogod mo sa mga expert good na bansi kayo ni mga inhas oy. Na. Tulong lang bata me. Og di tungod nako di mo kakuan. Mang ikaw man kay bit-bit ra man ka ma ikaw padala pa ni mang. Bugo nga di boy naasin kay. Di daro ko. Ni dari ko di gid siya madalas payo mo. Okay, niwa gid siya. May pa sa may ko. Unsa naman may meeting mo dira ang unsa mo dira nanano mo kuan? Palay. Ha? Gagmay ka. Sino gitanong ninyo? Mang okay ra ni mang. Nanay unod. Tama. Nanay unod. Ara pa oh. Ara pa oh. Lagi sobrang lami. May picture din ko. San? Sa kinasuna mangutot man para ba? Araw, ano ni nag-joke mang? Ano ka nag-joke ka na? Ano ka na kuha lang. Nakakuha na ko. Ay, bakit? Nagkalipay tayo. Ah, puti. Bakar mo, yan na. Na. Nakakuha siya. Lipay pa siya kayo. Lipay pa kayo siya niya. Una tiyunod. Makasir na ni mang. Oh. Pagpuyo mga oy, taga-bukid. Rabang ka di ka taga-dagat. Asar na pit. Asar na pit. No, abot na dito sa laing lugar ang uban. Ay, nakita diri na rin. Mel! Mel, hapit namin ang puno. Dure, dali ba? Tara, pagkita na sa kuntilo. Dagan tayo, Jo. Ha? Tara. Jimmy, Mel. Nan, percaya sa kuntilo. Mel! Dari, Mel. Nadinig ka ng ginasar. Ara pa oh, ma? Ha? Ang puno ni plastic. Ba, ma? Puno ng way unod, gro.